sa sinugdanan, ikaw gisyon ang tinutano. Sa panahon na kami masakit sa ngalan mo, tunggu mo mga pag-ibig ko, sumala sa mga saan mo. Sugat ka sa sinugdanan, ikaw gisyon ang tinutano. Sa panahon na kami masakit sa ngalan mo, tunggu mo mga pag-ibig ko, sumala sa mga saan mo, na tinutwanan ka sa mga Mabungahong udto mga igsoon. I-share sa nako no, pasensya na medyo paggawa kong tingog pero naningkamot jud ko nga maka-live ka. Share sa nako. Suka ka kaniya ko, ang panahon ko, ikaw lang ang Jesus. Suka ka sa sinugdanan, ikaw gisyon ang tinutano. Done sharing mga igsoon. Kumusta mo diha? Again, dili kayo na itaas nga live na to, no? Nalang ko'y gusto ipahinumdum sa matagusan na to, no? Balo na mo nga, daghang kay bashers ta, no? Normal naman na, no? Kalipay na to na igsoon once i-bash ta. Ato nang gikalipay igsoon kay... kung imo mo kung pamalandungan, once i-bash ta, gilutos ka, daghang gisulti nga, dili mayo against nimo. Nga imong pamalandungan nga, nganong sa una wa may ninganin ako nga kung binuhatan dautan man, no? Bantay mo. It means nga natunong na siya, no? Kay naapektuhan naman ang kaaway igsoon, naapektuhan na siguro di kadawat ba nga ang imong kinabuhi ron nabag-o na ka, no? Mo na nga ang yawa mo gusto nga mobalik ta kaniadto. Tanawa, mamalandong igsoon, sa una wa pa ka sa Ginoo. Sa una napakas sa mga kahilayan. Sa una lulong pa ka sa makadaot nga bisyo. Kabantay ka nga way mibas nimo. Ngano man kay ang yawa kauban pa man nimo. Pero once mo biya na gali ka sa yawa igsoon mo, sukwahi na ka ba? No, musunod na ka sa Ginoo, diha ra mag-start nga naay mo bato, mo lutos, mo bash na to. Ngano man kontra naman nato ang yawa igsoon. Ang behind manggod anang mga mudaot nato way lain dili ang Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon, basta against nato. Of course, dili ginadapig nato nya nga to ang gi-promote si Jesus man. So again sila nato, meaning di sila ganahan ni Jesus. So we know what's the spirit behind them. Di ba? Kay ang atong gi-promote si Kristo man, di sila ganahan. So kinsa may ilang nagpaluyo nga espiritu. Lisod pod kung ang nagpaluyo nila Holy Spirit. Mo agree unta sila sa atong gibuhat. Ana ra na siya, no? So mao na nga. Praise God kung gilutos, gibato ta, nindot kay nagsoon. Okay? So mao na nga nakauna na ko ako ning i-live kani nga about God's kingdom bitaw igsoon nga. Unsa joy ilhanan or timaan nga nahisakop na gid ta sa gingharian sa Dios or naglakaw na kita subay sa kamatuoran kay kana nga kamatuoran it means lakaw man ta na padung sa gingharian sa Dios, sa gingharian sa langit, no? So unsay ilhanan timaan nga nagsubay na ba kita sa kingdom ni Lord? Unsay timaan, no? So mao na ato ang topic for this udto pa man ron, wala pa man gyud gitawag og hapon na kay PM naman ron, no?
So mao ni atong topic karon igsoon, no? So honestly igsoon medyo katol-katol pa akong tutunlan, but akong gi paminaw ba murag okay raman, madala ra sila siya igsoon, no? So dili lang kayo ko mo voice out karon or mo taas kayo og istorya. Ang importante nga natay hisgutan karon igsoon nga topic or punto para sa kay mayaan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. So ako sang gi shout out ang tanang mga OFW diha, no? Tanang mga followers, mga viewers nato diha around the world, ang mga seaman, mga naa sa cruise ship, ang mga naka-permanent resident na diha sa lain-laing kanasuran. Mabungahong adlaw kaninyo mga higala, mga igsoon ko diha kang Kristo, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out sa atong mga subscribers ani nga page, okay? Mga tanang uban nga kanang unsaon pag-subscribe kuno ani, wa ko kabalo pod igsoon, natingala lang ko nga naay nag-subscribe nato ani nga page, no? Mailhan na kanang naay mo comment nga naay naka-green nga heart na subscribers na sila, no? So akong gi-shout out ang mga subscribers ani nga page, and of course subscribers sa atoang new YouTube channel. Hapit na ta mo reach og 1,000. Hapit na ko ana to. So naman niya, tanawan ako no, hapit na. So ko ana ta diri igsoon akong i-check. Ang atoang new YouTube channel tungod kay daghan man nag-request igsoon nga maghimo ta ani. Ang atoang subscribers is 973 na. So pila na lang gamay na lang igsoon para makuanta mo reach ta sa 1,000. Praise God for that, no? So akong gipasalamatan ng Ginoo na. Thank you kayo sa mga nag-subscribe sa atong YouTube channel. Pray raman na igsoon, no? Sa atong YouTube channel man gud kanina nag-download ko og previous live na to or nag-upload. Mas dali ra dito makit-an atong mga previous live nga dugay na jud kay ni aging mga bulan pa igsoon, no? So akong gihinay-hinay og upload sa ato nga YouTube channel. Kay nindot man dito igsoon, based ni sa nag-advise na ko ba, nindot magud pastor kung maghimo kag YouTube channel kay bisan wala daw wifi, and then sa panahon nga naay wifi or data, i-save lang daw, i-download, and then kung nasa lugar nga wala kay load or walay wifi, pwede ra daw ma-play kay naka-save, naka-download man, no? So atong YouTube channel igsoon, shout out Sister Daphne Estela Tienso watching this time from Qatar. God bless, sister. Thanks for watching. So ang atong YouTube channel igsoon, ang link na makita ninyo ani nga caption ani nga live na to. Okay? Mabungahong Kristohanon gyapon. Ayaw tong Kristohanong mabungahon kundi mabungahong Kristohanon. Amen. So mao ni nindot nga tripping igsoon. Excuse me. Kumpara nang nata sa YouTube or nata sa social media nga ang atong gitan-aw di bisag unsa na lang bitaw. So kani siya para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. Pasensya na rin sa ubo-ubo raw igsoon na kay nag-start ni igsoon sa diyang katong youth camp bitaw, youth camp nga how many days unya nagstay mi sa aircon room kanunay unya sigig ulan everyday. So para nako kanang kuan bitaw lahi dili siya healthy bitaw, mao na nga mura og na ubo mi, daghan mi giubo. Pero praise God kay okay ra madara. Love, pwede ko magkuha tubig lang. Katong naay lemon. Oh yes. O kana naay lemon na. Okay. So mao na no. So pero salamat sa Ginoo kay makastorya pa man ta, okay pa man, no. So shout out tanan mga followers, mga star senders unsa man diha, basta kabalo jud mo igsuon nga wala jud ko nangayo ninyo og kwarta, wala sad ko nag-post diri og ini sa comment section og Gcash nako, even wala ko mangayo og stars, no. Kabalo gid mo igsuon nga although ang uban bara ganina naining bas nako kay mga pastor daw, mga nagwali na hidden agenda daw, pero ako siyang gingnan nga mas mayog i-arion ko nimo sa mua. Akong gihagit nga abot-ana mo diri kay diha nyo makita, no. Kay as what I have said igsoon, kung ang imong pagwali na kay hidden agenda, ang imong pagwali na kay motibo nga dili maayo, dili sad kagamiton sa Ginoo, dili ta epektibo nga mahimong instrumento sa Ginoo kung naatay negatibo nga or motibo nga dili maayo.
Like, for example, ang atong motibo para for viewers only and for money, dili ta gamito ni Lord, ana. Dili mo gamit ang Ginoo o magamit-gamit ra sa iyang ngalan, pero kwarta ang motibo. O kay balo na ba ta igsoon, grasya sa Ginoo. Glory to God lang igsoon nga kani nga page na to, daghan na kayong mga kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo. Okay? Kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo kay mao ni siya nga page ang instrumento. It means nga ang atong motibo is pure to glorify the Lord, no? Wala tay laing motibo. Kay kung kwarta pa atong motibo ani igsoon, walay mga kriminal o mga drug lord, mga hitman mabag-o. Pero tungod kay nga atong purpose ani nga live na to, aning mga videos na to igsoon is para ang nasa sitwasyon nga walay paglaom, makabaton og paglaom, for salvation, para makaamgo ang nas kangit-ngit. Okay? Mao na nga si Lord ni sabay sad, no, ning gibless ta ni Lord. Amen, no? So daghan kay ning labay na to og dili maayo, ilahapon na, no? Di man pud nato pugson, no? Ako bitaw silang giingnan nga ato na lang ning undangon kay mubarog ka sa imuha nga gituuhan or gibarugan, mubarog sa ko lisod po kayo kung yawa may nagpaluyo nako, no? Imagine kuning gabalik-balik more than 16 years ko igsoon sa drug addiction. It's my own choice nga ma-addict ko. Sigarilyo, inom, babay, daghang klase, no? Rugby, bulkasil, kay bawa na mo. Grabe kong experience ni agi kong pamaligayag siya bo. And then sa diyang akong ning duol ko sa Ginoo, ning dangop ko, ning tuo ko niya, wala sa relihiyon, walay mga ning ampo, wala nga ning gilihans ko, wala. It's my own decision nga mulaka nga misuway kog duol sa Ginoo. Nabag-o ko karon, no? So nabag-o ko karon from drug addiction, no? Unsa man ang ako ang mga kabuang before. So ang yawa day nagbag-o nako. Mao na ang uban nagsipanaway nako. So sa ako pong una, sa ato pa yawa day ang nagbag-o nako, ang ning yawa ang kawatan ning ari pagpatay, paglaglag. Way laing trabaho ang yawa, gubo ng kinabuhi sa tao. So karon kay gibag-o man ko, nabag-o ko. So kinsa may nagbag-o nako, ako ra no. Ang tao magbag-o walay mahimo. Without God we are nothing. That is why Jesus came ning ari diri. Nagpakatao kay kabalo siya nga sa kung saan natong paningkamot kung wala ang tabang ni Kristo, wala tay mahimo. Mao na siya, no? Mao na nga ang kabaguhan nga kung nasinati igsoon ako sa ning gipaambit sa uban. Wala ko nagpataas og relihiyon kung dili ngalan lang ni Jesus Christ. Amen, no? So mingon sila abot-bot na binuang demonyo. Kisam day nagbago na ko ang yawa. Yawa good, no? Pero ilahapon na ato silang girespeto. Amen. Basta abanti lang ta. Ang importante atong kinabuhi, panalangin sa kadaghanan. Kaya ang problema malanggod anang manaway tas uban pero wala gali tao na bless na to. Ang problema na manaway tas uban pero dili gali ta panalangin sa tong silingan, no? Walay mga ningbilib na to, walay mga kriminal nga gikuhaan og pagtulon-an atong kinabuhi nga muduol sila sa Ginoo, no? Nang wala tay agi ba pero maayo lang ta manaway, no? Mao na problema diha. O na igsoon. So ang kuha lang para nako igsoon importante nga wala tay tao gitamakan unya ang atong kinabuhi panalangin sa kadaghanan kay mga matay raman tang tanan. Ang importante mutaliwan ta ning kalibutan na nga magbilin ta og maayong ehemplo. Last night bitaw gi-invite man ko sa akong friend sa una nga pareha po nako kabalhibo, no? Si brother Abay Chad Clarin, birthday niya yesterday, unya gi-invite ko nga nag-istorya mi sa iyang papa nga happy pod sa una sa Interpol. Nag-istorya mi kay followers daw siya nako. Nga na-bless pod siya sa akong life igsoon niya. Mao na nag-istorya mi. Ang importante magud ani kuya, kung gignan siya, importante magud ani sir nga kitang tanan mutaliwan ta ning kalibutan nga magbilin ta og maayong ehemplo nga kakuhaag pagtulunan sa mga next generation, no? Kaysa magbilin ta nga ilado ta nga maayo tag Biblia pero walay na panalanginan nato, no? Magbilin mutaliwan ta ning kalibutan nga banggiitan tang mga adik-adik, kriminal, palahubog, lalulong sa makadaot nga bisyo. Bati kay tag impact, no? Inig kamatay na to, mamatay ra man kita. Lahi gitong nindot joning mutaliwan ta ning kalibutan nga gihinumduman ta isip panalangin sa kadaghanan. Mao ni akong punto. Lisod mo kung kayo, sige tagpanaway sa uban. Kay di parehan na tog tinuhuan, di parehan tog baruganan nga sayop mo sayop, kunya wa gali ka nahimong panalangin, no?
Ana ba? So, ang importante nga, kita sa itong pagkinabuhi karon, daghang tao nagtanaw na to nga napanalinginan, daghang tao nagtanaw na to nga gikakuhaan og pagtulunan, lesson atong kinabuhi nga muduol sa Ginoo lisod. Way sa wayay respetuhan na ita. Ang problema manggod kay og naay makita na to uban magwali, nga di pareha na tog pagtuo or kanang what I mean is di pareha na tog relihiyon atong sawayon, no? Respetuhan na ilang dapat, no? Kung once magtanom tawag respeto mo ani sa tag respeto mao man ang hinungdan nga nay magkagubot kay manaway ta sa uban. Nya wala ta kabalo nga nanaway ta wa ta kasuway na namin makapunta. Na namin ta unsa man makita antos tong kinabuhi atong gibalwit panalangin mapunta sa uban. Kay kasagaran man gud sa kuno bantayan. Ang kadto pa nung magkuha biblically man guni biblikal nga sagaran ning kuha og gagmayng puling kadto pa hinong naida kong troso. Ang mga salawayonon pa kayo mao hinoy hilig kay manaway sa uban. Ang mas maayo igsuon gitawag ta sa Ginoo nga mahimong kahayag mo sidlak tas kangit-ngit. Mahimo tang panalangin atong binuhatan. Panalangin sa uban dili ka pandulan. Maayo tang ehemplo, good example mga igsoon. Amen. Mo na importante why sa wayay ta no. Because for me at the end of the day, ang importante kuan man si Jesus may mo matubang man ta ni Jesus igsoon sa Ginoo no mao na diha na ta magabot no. Sige tag panaway sa uban ya, sige kag kuan na ikaw pa day maibalhog dito sa impierno. No? Ana na siya. Nya para nako sad kung ang imong Ginoo tinuod, kamao ka mo respeto. Ana ra na diha. Amen. So let's proceed. Okay? Before we proceed, Igsoon, again, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section. In the pasensya na mo nga, dili kay kumutaas og istorya kay medyo karat-karat pa unya ugma Sunday nya napo ko schedule sa tomorrow afternoon kay birthday sa akong suod nga higala nga one of my disciple nga gibag-o sa Ginoo ugma igsoon nga grabe ka bang giitang palahubog sa ilang lugar kahadlukan pero karon nakurat ang kadaghanan na bag-o na siya igsoon. So usa ko nga gigamit sa Ginoo nga instrumento para sa iyang kinabuhi, no? Instrumento lang ko sa Ginoo. So birthday niya ugma unya invited ko niya mauna nga mo preach ko sa iyang mga bisita yana no. So mauna nga nag kuan ko sa akong voice ba. Okay? So again, before we proceed, before we move on, I just want to remind everyone nga so wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel na Igsoon, mas dali ta didto mga kita sa live na to. Na ang link sa caption ani nga live Igsoon, no. So thank you. Again, salamat sa inyong panahon. Kung pasensya na sa niaging mga adlaw nga wala ta ka live tungod kay busy jud ko Igsoon para rasad sa buluhaton sa Ginoo. So karon Igsoon bisan aning kamot jud ko uban sa grasya sa Ginoo bisan gipagaw ko nya akong tutunlan karon gilok pero salamatan ako kung asawa nga maanyag nga asawa nga kanunay sa nagatiman ako imna ni love ana para mga kuan punta ba no. So mao na Igsoon. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you have given to us this afternoon. Salamat, Ginoo. And before we meditate your word this afternoon, search our hearts. Limpyohi mi Ginoo. We believe balaan kayo imong pulong. Balaan na usab kami imo aming takos ug angayan Ginoo. Aron amo jung masabtan imong pulong. And then tagay may kasing-kasing madinawaton, willing to accept correction. And aside from that, dili lang mudawat mo sunod sad. Kay diha sa pagsunod sa imong pulong, naa diha ang milagro, naa diha ang panalangin. Tagay usab kami kaalam nga langit nun aron among matugkad imong mensahe Ginoo. Lord God, we honor you, we adore you this time, we glorify your name. Wala mi laing gipataas dili ang among pundok, simbahan, group or any denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ. So Lord, ikaw among giisa karon, panalangini ang tanang viewers karon. Bisan asang dapita, asang nasod, asang lugar, Luzon, Visayas, and Mindanao, tibuok kalibutan nga nagtan-aw ani nga live. I-bless Lord God. Tuguti imong presensya mabati namo ang lihok sa Espiritu Santo masinati namo Ginoo. Lord, ang nabiling panahon namong itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in the mighty name of Jesus. Amen. Okay? Shout out sa akong mga higalang kapulisan.
bagong Pilipinas. So among hepe diri sa Clarin Police Station, Chief Amba. Tanan-tanang mga higala na mga kapulisan, i-general lang nako mga inmates, mga piniriso, mga jail officer, Philippine Army, Bureau of Fire Protection, mga friends, and mga higala nako, mga security guard, tanan-tanan, Philippine Air Force, tanan mga followers nato igsoon. Shout out dili lang ko tagsa-tagsaon. Labi na daghang ikaw kaila nga mga pulis, mga classmate nako during my criminology days, ang mga amigo nga mga abogado, abogada, dili lang ko i-mention inyong mga names igsoon. Kay aron dili kay ko mapagaw. Okay, let's start. Good afternoon, Pastor. God bless you. God bless you more, Sister Rachel Talino. Timing ra na igsoon, mabasahan ako ba? Okay? So, let's start. Atong verse karon this morning or this afternoon. Is taken from the book of 1 Corinthians chapter 4 verse 20 according to Apostle Paul. Kay pa ngadto sa taga Corinto. Anyway, shout out 100 this time we have 110 viewers. Ang uban wala kabantay. Ako shout out ang 170,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Okay. Again, 1 Corinthians chapter 4 verse 20. Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon. For the kingdom of God is not a matter of talk, but of power. Again, 1 Corinthians chapter 4 verse 20. For the kingdom of God is not a matter of talk, but of power. Ang Diyos magkapanalangin sa iyang balaang pulong. Anyway, shout out day. Akong a good friend of mine, police officer from Davao International Airport na sign, Sir Ruji Abergonzado. Thank you, sir. Kabalo na ka. Brad. Okay. So, gi-remind this afternoon igsoon ni Apostle Paul. Actually, ako na ning na-share pero ako ni siyang ibalik igsoon tungod kay ako nabantayan nga sa kaning page igsoon na ako'y ubang mga post videos nga murag naay mga lantugi or galalis ba unya sakto sila naidaghang ning saway nako. I respect them unya gusto na ako ipahibalo nga diri ta magdaog sa power, okay? Because the Bible tells us this afternoon, for the kingdom of God is not a matter of talk but of power. Unsa may gimin ni Apostle Paul ani? Excuse me. Apostle Paul reminds us this afternoon, dili igsoon basihan ang istorya. Kuha ninyo? Pero ari ta magbase sa power. Unsa man ning power? Unsa man ang gahom nga gipaabot ni Apostle Paul? Bupasabot ba nga kung kita naglakaw sa kamatuoran? Bupasabot ba nga kung kita nagsubay or naglakaw sa kamatuoran padulong ang atong gibuhat karon is nahisakop na ta sa gingharian sa Dios? But pasabot ba mahimo na tang gamhanan nga physically naigahom nato nga basta natay gahom igsuon nga makita sa kadaghanan nga power ba mao ba na mao ni siya igsuon. Ang gusto ipaabot ni Paul igsuon nga dili lang ta istorya taman, okay? When we say we're living in the truth and we are walking in the truth and we are living in the kingdom of God or walking in God's kingdom, niya mo claim ta nga kami sakto ko sayop mo. Kaning akong gibarugan nga doktrina, kaning akong gibarugan mao ni tinuod. Mao ni tinuod nga nagsubay sa gingarian sa Dios. Kamo diha sayop mo. Sakto ning ako kaning akong gituuhan nagsubay ko sa gingarian sa Dios ani. Kung dili mo mosunod nako, sayop mo gingharian mo sa demonyo. Kung dili mo mosunod nako, namo sa gingharian ni Satanas. Apan kung mosunod mo nako, nagsubay tang tanan sa gingharian sa Dios. Pero abi nyo igsoon, kabalo ba mo nga dili na istorya ra taman? Bisan pa og pila ka higayon ta mo angkon nga nagsubay tas gingharian sa Dios. Dili basihan atong pulong. Dili pwede istorya ra taman. Pangutana, asa ang gahom? Unsa nang gahom, pastor? Mahimo ba ming power ani? Mag-power ba tanong? Gahom it means kanang imong gituuhan nga kamatuoran,
naghatag ba na gahom nimo? Gahom means una, gahom gani naghatag ba na og tinud-anay kabag-uhan sa imong kinabuhi? Truth. Ako na balik-balik, ang kamatuoran maghatag kagawasan. No? It is kana bitang nature na sa kamatuoran igsoon nga imong gituohan karon. Mubag-o gina nimo. Musugot kag sa dili once maglakaw ka sa kamatuoran. Once maglakaw ka subay sa gingarian sa Dios, mabag-o jud imong kinabuhi. 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, he is a new creation. It means tanan nga naa na ni Kristo, nagsunod ni Kristo, nagsubay sa gingarian ni Kristo, mabag-o ginayang kinabuhi. Walay ning subay sa gingarian ni Kristo nga mga badlungon. Walay anak sa Ginoo igsoon nga mga naglakaw pa sa kangit-ngit. Tanan nga ning sunod ni Kristo, tanan nga nagsubay sa gingarian sa Dios igsoon, naglakaw na sa kahayag. It means ilang mga binuhatan na align sa kabubuton sa Ginoo. Mao nay gahom. Amen. Mao na ang gahom. Kay ang gospel ni Lord nga atong gituuhan, maka-change nato. Amen. Mao nay maka-change nato, nay gahom nga makausab nato. Dili ta pwede mo ingon nga nagsubay ka sa gingarian sa Dios pero ang imong gilakwan nga kamatuoran, gituuhan nga kamatuoran, imong gibarugan, wa gali na kausab nimo, wa gali ka bag-o nimo, nagpabilin kang nangabit, imong giilad-ilad imong asawa, imong bana pero nakay kabit, no? Nagpabilin kang bakakon, no? Or tanan nakay gibuhat nga dili ka bubuton sa Ginoo. Imong binuhatan, no? Lulong ka sa makadaot nga bisyo nga nagaguba sa imong kinabuhi. Nya mo ingon hinung ka nga nagsubay kas gingarian sa Dios nga naglakaw gali kas kangit-ngit. Ingon si Jesus ang katong nagsunod niya sa kahayag, mubiya na sa kangit-ngit. Kuha. So mao ni akong giingon, dili ni puro istorya lang. Kung dili it's about power. No? The kingdom of God is not about talk. It's not a matter of talk. Kung sige ingon diri. It's not a matter of talk but of power. Gahom. Gahom nga ni bag-o sa imong kinabuhi. Lisod kayo mga igsoon, pamatud-an nimo sa kadaghanan, nga ang imong gilakwan igsoon, naka sa gingharian sa Dios, ikaw nga naglakaw, badlungong dako, dili ka mayong ihimplo sa imong palibot. Okay? Kuha ninyo. Okay? Nagpabilin ka sa kangit-ngit, naglunang sa kadautan. Tinuod ba na nga naka sa gingharian sa Dios? Di ko matuwa na. Tinuod ka nga naglakaw, or kita sa gingharian sa Dios, makita ang Dios, makita ay ang characters. Mo reflect ang character ni Jesus sa atong batasan, sa atong kinabuhi. No? Maayot ang ihimplo, mayong modelo, mayong sulundon, dili badlungon. Kay maoman, naglakaw naman tas kahayag. Okay? Mo na tinuod gahom. Ang imong gituuhan, nga imong gibarugan, na ay gahom. Una, gahom nga ning bag-o sa imong kinabuhi. Okay? It's about power. Dili nang istorya lang pero ang imong kinabuhi tanawa na imong giksa. Are you a good example? Nagset ba ka good example sa kabatanunan, sa kadaghanan? Ang mga tao nga nakakita nimo, giisip ba ka nga panalangin nila? Kung wala wala ka nagsubay anas gingarian sa Dios. No? Ang mga ningingon nga nagsubay sa gingarian sa Dios, maka-Dios na. Makita ang Dios sa ilang kinabuhi. Mga buota na. Ang ilang pagkabadlungon sa unara nga wala pa sila naglakaw sa gingarian subay sa kabubuton sa Ginoo. When we say we are walking and living in the truth or nagsubay tas gingarian sa Dios, it means igsoon. Naglakaw ta subay sa kabubuton sa Ginoo. It means mga igsoon nga ang atong binuhatan na align sa pulong sa Ginoo. It means mga igsoon in everything we do mo reflect si Jesus sa atong binuhatan. It means mga igsoon nga giisip tas kadaghanan ingon nga panalangin. Daghang mga tao na panalanginan na bless atong kinabuhi. O pinagi kanato ang mga way paglaom na kabaton og paglaom. Mao nay mga naglakaw sa kingdom ni Lord. Nahimong panalangin dili makaangin. Daghan na panalanginan dili mga kapandulan. Mao nay tinuod, mao nay power. Kay ang imong gibarugan nga kamatuoran or ang imong gibarugan nga prinsipyo is the principle of God, principles ni Lord. Ning bag-o nimo, no? Ning bag-o, ning change sa imong life, igsoon. Dili pwede nga sakto ko sayop sila. Sakto ka pero imong binuhatan demonyo man. Sakto ka pero nakita si Kristo sa imong kinabuhi. How ka mo ingon ta? No? Lisod kaayo na pamatud-an na to, wa tay ebidensya, wala tay bunga.
Ang uban mo ingon, mayor man na siya pag-Ginoo, pero kay bawo ko na inagali na ikabit. Kay bawo ko na mao man ang galigid palahubog kayo. Kay bawo ko na mao na adik kay na maligya nagsyabuan na. Kay bawo ko na nanay sikreto nga korupsyon, kay bawo ko na no. Kay bawo ko na mao mayor na mo istorya pero wanas buhat, di ba? Kabantay mo. Sangit na diha. Ang binuhatan ang bunga mao nay power. Mao nay nahitabo igsoon nga resulta. What I mean is resulta. Sa dang imong gituuhan, gibarugan, mao gid ang kamatuoran. Sa dang nagsubay na ka nga nagtinuod kang nagsubay igsoon, nagsunod sa gingarian sa Dios. Mo resulta na sa imong kinabuhi nadyoy mausab ka baguhan. Mao nay gahom igsoon. Amen. As what I have said, it's not a matter of talk. Dili rata dapat puro istorya ra pero way nakita sa tong kinabuhi. Mingon ta nga mao ni sakto imong kinabuhi, kumusta? Okay? Di gali mo believe imong pamilya nimo, no? Wa gali ka na mao pagdala sa imong kaugalingong pamilya. Kapandulan gali kas imong mga anak usahay. Okay? Nakay binuhatan nga ning violate sa pulong sa Ginoo. Ning tolerate gali ka og mga fornication, no? Adik gali ka kay pornography, nya nahinon ka nagsubay sa gingirian sa Dios, sure ka? Kung nagsubay ka sa gingarian sa Dios, ning biya na ka sa mga kalawayan, kalaswaan. How come ingon na ako sa gingarian sa Dios, sayop man ka diha, wa kay katungod magwali-wali diha, wa ka giordinaha, giingnan ko ganina. Nya ikaw diha sekreto ra ka sa imong kwarto, sige kag search og mga laway. Do you think nga naglakaw ka tinuod sa gingarian sa Dios? Power mao ni gipangita bunga resulta. Kung kana ang imong gituuhan, gibarugan, kamatuoran na. Kung tinuod kang nagsubay sa gingarian sa Dios, din naa makita sa imong binuhatan. Ang imong binuhatan nakapahimuot pod sa Ginoo. Sayop day na, Brad, pastor nga magsigig og tan-aw og porn addict. Sayop unsa gingon sa balaang kasulatan. Ang katong mga malaway, nagbuhat og kalawayan, masturbation, unsa man na fornication. Unsa man diha nga mga syon-syon igsoon. Mamlipay ang Ginoo addiction. Adto daw na sa impierno, ikaduhang kamatayon. Okay? Then still mingon ka, ang uban mingon nga, di man ta perfect, yes, di ta perfecto, pero gitagaan tag kaalam sa Ginoo, pag-ila sa dautan ug maayo. Ang tinuod nga nagsubay sa kahayag, naglakaw sa kahayag, mubiya sa binuhatan sa kangit-ngit. Okay? Diha ta maglaog. Dili ra na istorya, no. Sige nga, it's not a matter of talk, but of power. Makita na sa resulta sa atong bunga. Mao na ingon si Jesus, by their fruits we know them. No? O na, kay anybody can claim and can say, I am a Christian. I am a follower of Jesus Christ. Pero mo bitan ingon si Jesus, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Kinsa ra man day kadto lamang nagsubay, nagsunod sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Amen. Lisod kay nagsakto sayop mo. Mao ni sakto pero imong binuhatan layo ra lagi, sukwaki lagi sa Biblia. Asa may sakto diha? Amen. So dili ta diha magdebate, maglalis. Sa bunga makita sa resulta na sa ato ng pagkinabuhi. Ang mga tao pasultio na to kung kinsa ta. Amen. Are we a good example to all of the people around us? Nagset ba ta og good example, maayo batang sulundon? Ang atong pagkinabuhi isip lumulupyo sa atong baryo, sa atong lungsod. Daghan ba'y na panalanginan? Amen? Kung dagang na panalingan, praise God. Mao na yung mga nagsubay sa kingdom ni Lord. No? Mao na siya igsoon, no? Dili na istorya ra. Akong balikan, no? Dili lang puro istorya. Alisod na istorya ra ta, no? Ako, di kong bilib kung may mo istorya, akong i-search ng tawhan na. Di ba tayo nakiglantugi na ko igsoon nga, mauni, ako kuno, mauni, bakakon, mangingilad, pangwartara, nag-apas, nag 10%. So ako siyang giingnan nga, sa dili pa ka mo, istorya, pagali, kakailan ako, simba dire niya, pamatudi na imong gisulti. Pwede sa ka mangutana sa among mayor dire. Shout out, Mayor Engineer Eugene Ibarra, a good friend of mine, na igsoon na ko na. Pwede mo mangutana sa akong record dire. Akong gihagit. Tagaan ta mo complete address or ari mo sa police station, kaya na ako, pirmi po dire. Sila may mas unang nakailan ako ang nga dool.
No, lisod po kayo imong anaon niya. Ako siyang giingnan kay ingana man imong gilabay nako, pwede ba ko mangayog address nimo? Akong gipang-gihagit igsoon. And gusto lang ko makabalo og unsay record nimo sa inyong lugar. Sige mo kong panaway nako. Gusto ko makabalo kung naa po kay natabang sa imuhang komunidad. Kung naa ba po yung mga kinabuhing na bag-o nga naduol sa tiilan sa Ginoo tungod nimo. Kaya mao ni akong gibalik-balik igsoon. Lisod kay sige tag panaway pero wa gali tay agi, wa gali mga naas kangit-ngit nga nahawas na to instrumento tang atong gidala sa Ginoo. Ana ra na siya diha, no? Kay ako ning gabalik-balik di ni istorya taman, no? Kay sa panahon nowadays daghang maayo og Biblia. Daghang maayo Ginoo, no? Daghang maayo mo saysay og Biblia from Genesis to Revelation. Wow, grabe. Daghang kay maayo mo wali, maayo mo debate, pero kumusta ang kinabuhi? Panalangin ba sa kadaghanan? Kumusta ang ilang kinabuhi? Nakita ba si Kristo? Ang ilang pagkinabuhi, wa ba ning sukwahi sa pulong sa Dios nga buhi? Diha naman magdaog sa binuhatan, God. Ang uban, di magdaog sa binuhatan, sa gibarugan, dyan na namo, kay natulong, sure mo. So, mudawat rin ang Ginoo og mga salbahis, mga grabe nga mga banggiitang dautan, no? Mabitaw na impierno, kay our God is the God of justice, no? So, ang langit, giandam para sa mga balaan. Kay ang nagtawag nato balaan man. Ang langit giandam para sa mga gikan sa kangit-ngit nga nagbag-o na. Nga ning himo na og genuine repentance. So nay impierno pod para sa katong mga nagpadayon og buhat og dili maayo. No? So dili na pasabot igsoon nga sakto ko mao gini no. So ibutang talag sakto ka sa imuhang relihiyon. Pero ang imong binuhatan nasukwahi man lagi na sa pulong sa Ginoo. Nga dawaton, dahil gihapon sa Ginoo. Ano mo rin nagingon ni Jesus? Dili, tanan, nagtawag na ako, Ginoo, Ginoo. No? Ginoo, Ginoo. Talks na. Mo nagingon, it's not a matter of talk, but of power. Kanang gituuhan ni mo, gibarugan nga kamatuoran, ning change ba na nimo? Nakapaundang ba na nimo pamalikas? Nakapaundang ba na nimo sa imong pagkaadik-adik, pagkapalahubog? Nakapaundang ba na nimo sa imong pagkahilig og babae, og lalaki, adulterer ba? Kanang imong gibarugan nga kamatuoran karon nakapaundang ba na sa imong pagkahilig og pornography? Mga laway. Kay mao man na. Tinuod ka nga nagsubay, nagingarian sa Dios, naglakaw ka padong gingarian sa Dios. Mabag-o ka, magkinabuhi kang balaan matarong. Amen. Nagsubay ka sa kabubuton sa Ginoo. So, it means nga dili gyud ay basihan ang istorya, pulong. Bisan pila pa ta how many times pa ta mo claim nga sakto may dili na magmatter ni Lord. Amen. Sa bunga na makita. Kumusta atong pagkinabuhi? Ang imong gibarugan nabay gahom nga ni change nimo. Amen. It's about magmatter ang power. Sige ngon dire. For the kingdom of God is not a matter of talk. Dili lang ni puro ra istorya. But of power. Power ang importante. Gahom. Gahom nga kanang imong gibarugan nakapabag-o nimo. Naka-change sa imong life igsoon. No? Mauna siya og ang gahom kay bawa mo kamatuoran na. Because the truth, it's only the truth will set us free from the bondage of Satan. Dihara, no? So mao na ilhanan. No, dili ta pwede maghambog ta nga mauni. Hinoon og naay moingon nga sakto sila. Ilahapon na, basta igsoon, ang giingon sa balang kasulatan, magdaog na sa gahom. No? Gahom igsoon nga ang imong kinabuhi na sudden change. No? From the darkness, karon na sa kahayag. Gikan sa grabe kadautan, salbahis kademonyo, karon nahimo ng Diyos nun. Adik kayo sa una, parehan ako, illegal nga droga. Adik kay sa mga babae, lain lang. Karon adik na sa pulong sa Ginoo, sa presensya ni Lord. So, na-change, na-gahom, nganing bag-o sa itong kinabuhi. Mauna ang kingdom ni Lord. Amen? So, diha ra. Di ka na istorya ra. Daghang istorya, oy. Muna ilang gingon igsoon nga, daghang istorya, daghang sayop. Kay si Lord, wala nagmatter sa istorya. Nagmatter sa imong pagkinabuhi. Kung kanang imong istorya, nahitabo ba po na nimo? Amen? That's the kingdom of God. It's about power. Power nga ning change nimo. Nga kusog kay ka manungo, magsusukol o ginikanan karon, mutuo na kasi imong ginikanan.
Mao na ang kingdom ni Lord. Power. Nausab ka. Sa una igsuon ihinubig nimong tanduay pero karon tubig na lang jud imo gatas. Unsa man diha igsuon, lahi na. Imbis sa una badlungon ka, nahimo na kang panalangin karon. Pare na ako igsoon, glory to God na akong gidayeg ang Ginoo. Wa may ako tanan grasya sa Ginoo. Sa una mahadlok og pulis. Nga na ragon karon lecturer na ko sa mga pulis. Nga na ragon na siya. Ata ra ka simple, no? I-request na ko, Pastor Brad, pwede ba ka mo ari dire? Bible study ta. Unya, pwede ba kayo mo ang speaker na mo sa mo ni na ami sa una mahadlok ko na. So once na naka sa kingdom ni Lord, na kinabuhi na ka nga gasubay sa kabubuton sa Ginoo, mahimo na kang panalangin. Mahimong kinabuhi ba panalangin? Mao na siya, it's not a matter of talk but of power nganing change sa kinabuhi nimo. Amen. So mana usa ka painumdom na to. Kay basin kamo diha mga viewers ba, no? Inyo sang sabto nagistorya ko karon, inyo sang gibalwit yung kagalingon ba bitaw, no? Ako ning claim ra ba ko nga Kristohano niya. Ning claim ko nga luwas naman jud ko pero ang imong i-evaluate panamin ba imong pagkinabuhi kung makita ba pud si Kristo. No, kay it's not a matter of talk man. Na mo claim ta nga saved na ta, mo claim ta nga sakto ta. Ari man na magdaog sa gahom. Gahom nga naabay kabag-uhan nato kini. Maom na pinakagrabe lisod man kay na pareha nako. No, ingon sila. Di lalim ning pareha nako igsoon kay ngano man ang uban kabalo naman sa akong story. Nakakaton man kog Shabu 12 when I was 12 years old. Hindi ning agi ko pamaligid Shabu. Dahil mga times nga nailhan ako nga adik-adik ayo no. Nag-finance na lang ko na ako'y tao igsoon nga mga tao no, mga plural na siya. Nga akong gipadala sa akong item kay gusto ko mamaligid Shabu ana ning agi ko na. So for me, how many years ko nag-struggle kay galisod ko gawas ani nga addiction. Pero sa dihang ning surrender ko ning Lord, ning suway ko og tuo sa Ginoo, murag hingsubay ko sa kingdom niya ba, naigahom igsoon. Naigahom o kana nga gahom nakapabag-o na ko karon. Ang sa una nga nagsigi og giya sa mga batan-on para mosuyok og Shabu, karon ako na po'y lecturer sa mga drug surrenderies, mga piniriso, mga adik-adik. Ako na tig-lecture nila. Unya grasya sa Ginoo o uban sa tabang sa Ginoo, daghang mga drug dependent karon nangalagad sa Ginoo. Ako may nagsilbing instrumento sa Ginoo para nila kay diha magkugikan. That's the kingdom of God. It's power. Amen. Mo nay gahom, gahom nga makausab sa kinabuhi sa tao. Gahom nga ang mga way paglaom nga nagtuo sila nga dili na sila makagawas sa gapos sa kaaway, mabadbaran, makabaton og kagawasan ug karon bag-o na ilang kinabuhi. From drug addiction to Christ addiction. Na-addict na sila sa presensya sa Ginoo. Mao nay gahom. Amen. Dili na istorya ra pero mo kinabuhi way na nakita nga mabless ang mga tao no. Gahom igsoon ang importante. Now, to all of the viewers right now, kumusta? Ang kaning giingon nga power, nakita ba po ni sa inyong kinabuhi karon? Isip mga Kristohanon. Kaning giingon ni Paul diri mga igsoon nga it's not a matter of talk but of power. Gahom, nakita ba po ninyo? Ang mga tao na bless ba ninyo? Ang mga tao na amaze ba sa inyong kinabuhi karon nga nanamoy Kristo? Mao nay gahom. Kung wala pa igsoon, dut sa Ginoo. No? Every day, spend more quality time ni Lord. Diha nimo masinati ang gahom. Gahom nga makausab sa imong kinabuhi. And your life will never be the same again. Why? Because according to the word of God, according to Saint Paul, if anyone is in Christ, nani ang gahuman, mahimo siyang new creation. Ang naanda niya, binuhatan niya sa kangit-ngit, mabiyaan. Ug ang bag-o nga pagkatao nga makita si Kristo igsoon, mahitabo siyang kinabuhi. That's power. Amen. So mao na ebidensya nga nagsubay na jud ka sa kingdom ni Lord. Kaya ang imong kinabuhi na bag-o, na usab, ang imong kinabuhi igsoon na ay kabag-uhan. Tinud-an na yung kabag-uhan. Ang imong kinabuhi na himo ng panalangin. Sa una kapandulan ka, pero karon maayo na kang ehemplo. Maunay gahom. Amen. So mao ni ang mensahe sa Ginoo sa iyang pulong nining taknaas kapunon. Let's pray.
Father in heaven, thank you so much for your word this afternoon. Gipanumduman minimo Ginoo. Nga kanina yung gingharian nimo Ginoo, dili lang ni may tungod, dili lang ni puro istorya, dili lang ni puro pulong lamang apan it's about power Ginoo. Nga naadyoy tinud-an na yung kabag-uhan nga makita sa imuhang mga kaanakan Ginoo. Nga makawitness niini ang mga tao sa among palibot, Lord God. Kay magmatter ang power, Lord God. Dili lang puro ra istorya nga sakto mi mauni tinod pero wala makita sa among kinabuhi. So Lord, thank you so much for reminding us this afternoon nga importante yun nga naadyoy gahom nga resulta dili lang puro istorya kundi makita sa among kinabuhi Ginoo. Mo reflect ka, Lord God. Makita ang imong pagkatao, imong image sa among kinabuhi Ginoo. Mahimo ming panalangin sa kadaghanan, dili mi kapandulan. Mao nay ebidensya nga nagsubay na gid mi sa imong gingharian Ginoo. Talaygon ka sa walay katapusan. Lord, thank you so much for your word this afternoon Ginoo. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers who are watching this time. Wala man ko kailan nila Ginoo. Sanasa silang dapita, asang lugara, lain-laing kanasuran, apan Lord, nakaila ka o nakakita kanila. So Lord, I pray for them, especially mga OFW, tanan-tanan Ginoo. I pray for them, Lord, nga mamuhat ka. Unsa man ilahang mga problema, unsa man ilahang mga kabugaton karon Ginoo, ilang mga struggle, Lord, tabangi sila. Ginoo, walay matago nimo. You are an all-knowing God. So I pray nga imuhang i-manifest imong power sa ilang situation karon. Unsa man ilang pinaka gikinahanglan karon nga milagro or tabang, Lord, tabangi sila. Lord, magmilagro ka. Imong pamatud-an Ginoo ang Hebrews 13:8 that nga ningingon ka you're the same yesterday, today and forever. So kung naghimo kag mga dagkong milagro kay bulungang butang sa niaging mga panahon, kaya sad na nimo himuon sa ilang kahimtang karon. So Lord, I pray again sa ilang area karon, sa ilang kinabuhi nga pinaka kinahanglan kanila karon Ginoo. Lord, mulihok ka. Lord, let your power mo intervene, mo manifest sa ilang sitwasyon karon. Tabangi sila sa ilang mga problema karon, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran Ginoo. In Jesus name. Imong ituyod ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon nga nanginahanglan sila og tabang kanimo Ginoo. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. We claim your promise. We believe your promise. We have faith in your promise. In Jeremiah 33:3 ningingon ka, sang piton kanamo ikaw mutubag kanamo Ginoo. Ug dili lang ingon nga mutubag-tubag lang, kung dili mutubag ka, magpakita kag mga milagro, dagkong butang, kay bulungang butang, nga wala pa namo na sinati. Lord, we claim your promise right now. By faith, kay wala, once ikaw musulti, matuman yun kini, madugay man o madali. So Lord, salamat. So nining taknaa Ginoo, among ang kunon ang mga milagro, among ang kunon ang victory, among ang kunon ang kadaugan Ginoo, sigon sa among gikinahanglan karon. Ang kunon namo ni Lord uban sa dakong pagtuo, himua lamang ming angayan kapiyalan sa mga panalangin, sa mga pabor, sa mga milagro nga imong ibubo kanamo. Among ning dawaton amahan ug among gipasalamatan daan kini pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen. That's all for this afternoon, mga igsoon. So, see you again next time. Medyo dili kay taas atong mensahe tungod kay akong pahulay, akong tingog. Medyo pagaw pa. But still, naning kamot ko, grasya sa Ginoo, successful. Amen. So, I pray that today is gonna be a blessed day. A day that full of blessing, full of favor from the Almighty God. And I declare that all the works of your hands, igsoon, i-bless ni Lord. Ang inyong mga lakang, giyahan sa Ginoo, ug ihatod mo sa kadaugan o kalampusan sa inyong mga plano. In Jesus' name. Amen? So, again, igsoon, sa wala pa makabalo sa itong YouTube channel, please subscribe, no? Happy na tanabot sa 1K. Pwede sa ninyo i-share, igsoon. Mas dali ta makakita sa itong mga live dito, no? Atong YouTube channel, ang link na sa caption aning live na to igsoon, no? Mabungahong Kristohanon gihapon, no?
So, salamat sa mga nag-subscribe na. Kung sa wala pa, pwede na mong subscribe. Ison para sa kamayaan sa Ginoo. Thank you mga subscribers, mga followers, ani nga page. Oh. Brad, thank you kayo, Brad Jomar, one of our subscriber. God bless from Cagayan. No, sa tanang mga followers na to sa Cagayan, ug sa tanan nga mga ning bisita nako during our short vacation with my family sa Carmen, Villarin Street. Thank you kayo sa pagbisita dito mga igsoon. God bless you. Tanang mga followers, viewers, new followers, welcome kay mo ani nga page, no? Please invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. Parehan niyo. Thank you, Pastor, for the word of God nga imong gi-share, and thanks also sa prayers na kahilak gyud ko, no? Presensya na sa Ginoo. God bless Sister Kathleen May Pernia, no? Parehani na bless. Nakahilak, lisod man ta pahilakon og istorya lang. But it's because of the presence of the Lord. Amen, no? So, I just want to encourage everyone to follow our page, so, no? Invite sila. Brad, thank you. See you tomorrow. Brad, Joy Pintados, Adnilsor. Advance happy birthday, Brad. Okay, kita tawag mapuhon. God bless, God bless. Long live ka nun, Brad. Akong Brad ni mga igsoon, no? So again, that's all for this afternoon. See you again next time. Nga makakita na ko kog higayon igsoon. Yeah. Para sa kamayaan sa Ginoo. So this time akong gibalik na ng himaya og dungog sa tumbuhi nga Dios. Og kita ta pohon igsoon. Kung ikabili ninyo, ampo lang, ampo. O hindi ngog. O hindi ngog akong anak, o ingon akong anak, ampo, amping, abanti. Why ampo, amping, abanti? Tungod kay, kung magsigilan tag-ampo, nya watay amping-amping, sayang atong ampo. Sama ra na nang mingon nga, Ginoo tagaay kog maing panglawas, pero wa kaming undang sa makadaot nga bisyo, makadaot gali na. So unsaon pagtabang ni Lord nimo nga wa po nimo tabangi mong kaugalingon. Parihara na, no? Mao na nga ingon ko, ampo, amping, tungod kay dili mo pasabot nga magampo ka, di na ka magamping. No? At the same time, magampo ta niya, magamping sa ta niya, abante, para sa kamayaan sa Ginoo. Amen? So, again, God bless everyone. Keep safe. See you next time. To God be all the glory.